Yes, mga bay, ug mga kaisambingay, maayong gabii kanatong tanan. This is Father Rod para sa atong live broadcast sa atong bagong setup karon. Kumusta kang tanan? Atong adlaw karon, adlawng Miyerkules of course, atong pamalandungan ang ato ang nindot kay nga ebanghelyo para ugma April 25. That's Thursday. So mga bay o mga kaisambingay, hinaut ta nga naa kamong tanan, duyog kamo kanako, magkita-kita kita. So tanaw nato kung kinsay naa nag-uban ka nato. Okay, hello mga bay. Actually, we are live sa ato ang Facebook ug sa ato ang YouTube. So hinaut unta naa kamo uban ka nato atong tanawon kung kinsay ah, duyog ka nato no atong tan-awon. Hello mga bay o mga kaisambingay. Of course, shout out alang kaninyong tanan mga bagong followers o ang ato ang mga yes naabot sa ato ano sa ato ang page sa ato sa Facebook ug at the same time sa ato ang YouTube. So mga bay mga kaisambing atong pagahisgutan of course ang atong ebanghelyo para ugma, which ang gihisgutan kabahin sa kung kinsa ang Ginoo sa atong kinabuhi ug kinsa ang ang Ginoo diha sa pagpuyo nato, giunsa nato pagpuyo sa ato ang kinabuhi. So magisgot kita ug atong basahon of course ang atong ebanghelyo para ugma. Okay? So I hope naa ang tanan. I hope daghan nakaduyog ka nato. Ug I would like to encourage you nga maminaw gyud sa ato ang ebanghelyo kay haron atong pamalandungan kini. Dungan kita sa pag-share sa ato ang ebanghelyo unya human mangayo ko ninyo og mga kinsay ganahan ninyo nga mo join sa atong broadcast. So ako anang isulti kaninyo, ako anang i-encourage nga mag-invite ko kaninyo. So tagaan ta mo instruction kung kinsay ganahan mo join sa sa atong broadcast. Okay. Okay, so atong basahon ang atong ebanghelyo karon para magkapamalandong kita. Basahon na to ang English mga kaigsuonan kay daghan man tag mga followers sab nga dili kaayo makasinati o makasabot sa Cebuano nga version. So ang English ang atong basahon. Okay? A holy gospel according to Saint Mark. Glory to you, O Lord. Jesus said to the 11, "Go into all the world and proclaim the good news to the whole creation. The one who believes and is baptized will be saved, but the one who does not believe will be condemned. And these signs will accompany those who believe by using my name. They will cast out demons and will speak in new tongues. And they will pick up snakes in their hands, and they will drink any deadly thing. It will not hurt them. They will lay their hands on the sick, and they will recover." So then the Lord Jesus, after he had spoken to them, was taken up into heaven and sat down at the right hand of God. And they went out and proclaimed the good news everywhere, while the Lord worked with them and confirmed the message by the signs that accompanied it. The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Hello mga bay. Ug mausab ato gisaulog ang kapistahan ni Saint Mark. Ang evangelist. So kanindot kaayo mga kaigsuonan. So akong basahon ang atong short nga pamalandong niini mga kaigsuonan, no? As the gospels are not historical records to be stored in the archives, and they are intended to be dynamic proclamations of the good news who is the person of Jesus Christ. Klaro kay na, no, ang ebanghelyo dili lang siya ginataguan sa kaban labi na sa kanta no kanang anong ako ang asin sa kahayag. So ang asin kinahanglan ako ang kahayag nga nagdanag sa tanan. Nya ang asin ka maghatag kag kaparat. So kung ang ebanghelyo dili na pwede itago-tago lang kundi isangyaw sa kadaghanan. So go to the whole world and proclaim the good news to all the creation. Mga kabay, so nindot kayo no ang atong um, pamalandong niini kay nagisgot man ni alang natong tanan. So para nato ning tanan mga kaigsuonan ha. Um atong basahon usa ang atong mga pamalandong mga kaigsuonan.
Sa giingon diri, the evangelist Mark is the pioneer of the literary form called gospel, in which he presents the saving plan of God as it unfolded in and through the human life of Jesus Christ. Mark, as a groundbreaker, offered the basic written format of the story of Jesus as just as his Christian community wished to remember and transmit. So Mark is the model and template encourage other evangelists to present the faith, convictions, and memories of Jesus treasured by their own communities. So mga kaigsuunan, atong gisaulog kapistahan ni San Marcos. Oh, yeah, bago tag setup karon no. So salamat kaayo sa of course sa ato ang mga preparations. Actually gikan ra gyud ko nag pasensya kaayo mga bay mga kaisambingay kay gikan ko nagmisa bag-o ra jud ko naabot 5 minutes lang yun kung naabot pa diri set up dayon diretso. So inana ka medyo busy. Shout out sa atong mga kaigsuonan nga naa sila. Facebook Lynn Ubaldo and Sinares mayong gabi Clinton Belaes. Father, ask ko kanang pwede mahimo mag-online kumpisal. Clinton Belaes. Actually dili pwede ang online kumpisal no, walay online kumpisal. There is no such thing as online kumpisal, no? I'm sorry, Clinton. Please go to your nearest parish adto ka dito duol sa imuhang pari nga naa diha sa imo kung asa ka man dapita. Clinton, asa kang dapita karon? Selang Katigan may gabi watching from Kuwait. Si Eva may gabi watching from Purok Chicos, Lipata. Oh, shout out kanimo. Oh, nagmisa taon ko sa pagkigni og sa Deka. Gihangak-hangak pasensya nga medyo ningon sila gadali mga pader. Actually, yes, kay daghan kay tag schedule unya ang traffic pa. So malangay gid ta gamay. Anyway, praise be to God. Pasensya kayo atong alas 9 nakasugod tag late gamay. But still, we are here. Mayong gabi, pa shout out for Rodelisa Laya. Divine Pelaez, may gabi. Mama Betty, how are you? Kumusta ang atong pagbati diha no? Hilana ti okay na kakaayo. Prayers as always. Tita Daya, Mama Mirna Sormilyon, maayong gabi kanimo. Yes, praise be to God. Salamat, praise the Lord, no? Okay ra ang tanan. My prayers are always with you. Good evening, Father, watching from Butuan City, San Tumanda. Emma, maayong gabi si. So shoutout anay sa takaron no, mga kaigsuonan from the Philippines, all over the Philippines and abroad. Kay daghan na kaaytag mga followers nga naa sa gawas usab. Zila, Cholin, Clinton, si Clinton from Camigan Island. So Clinton, adto sa imuhang duol-duol nga parokya dito ka magkumpisal. Kay walay online kumpisal ha. Father, may gabi ite di binghay kung maayo imong batasan ayaw tagu-ii pa dan-ag aron. Correct. Ang imong batasan ayaw tagu ingon si Teddy, no? Salamat. Alma watching from Ormoc. Negre Janeth. Si Josha, Teresa, Lorna, Chari. Okay. By the way, do not actually we are also live sa ato ang YouTube. If you can visit tanawa yung iSambingay 2.0 sa YouTube atong tanawon. If we are also live simultaneously. Okay, tanaw na to. Yes. Mhm. Mga bahay o mga kaisang bingay, itong tan-awon we are also live so pasensya medyo naisaba sa atong tupad. So mao man gyud na ang setup nato diri. Anyway, okay. Ako panggitan-aw mga bahay ha. Pasensya kaayo. So, anyway, I hope okay ra ang tanan diha. So, we are 57. Salamat kayo sa pag-uban ninyo kanato. So shout out alang ninyong tanan. Kinsa may naa diha na nga nag-uban, kinsa pa? Okay. Yeah. Medyo pasensya, medyo bago atong setup karon no. Nanibago pa ko. Arita sa atong pamalandong unsa man ni alang kanato. Actually nindot kayo ang atong lagi na pagbasa karon og kagahapon og ang ugma usab no ang atong gibasa nagisgot man kabahin kining commissioning ba. Kung unsa man ni alang kanato ning commissioning. Actually, I also prepare a
um, gospel. Gusto ko nga mo share kaninyo aron makita nato, tan-aw nato ang ato ang ebanghelyo. It is a gospel from Mark chapter 16 to 15. I would like to share a file. Ako sang i-check unta mga kaigsuonan ha. Ah, chapter Mark 16 chapter 15 to 20. Okay. So mga bay, magdungan tag tan-aw ani. Naon, hmm, balikon ako ha. Mao ni ang pulong. So paminaw mga bay, mao ni ang atong ebanghelyo. A gospel reading, a holy gospel according to Mark. Mga bay, atong baliko no kay ato ang pamalandungan maayo. For those bago lang nakasod, kindly dispose yourself para ato ang paminawon pag-usab no. So ani ang mga bay ang pagbasa nato para ugma. And they will lay their hands on the sick and they will recover. So then the Lord Jesus spoke and was taken up to heaven and sat down and they went. The gospel of the Lord. Wow, that's so amazing. Kanindot mga bay no? Ah, powerful kayo. How can you say unsay inyong mga comment mga kaigsunan? From YouTube, Emma, hello, kumusta? From YouTube also Lynn. Thank you. Izay sa Rukam, good evening. Yes, from YouTube. So kumusta sa atong mga YouTube followers? I hope naka-follow mo sa atong YouTube kay some of our videos will be we will be using our YouTube channel para sa uban nato nga mga pamalandong og mga lahi nga mga programa. So I hope kamong tanan naka-follow sad mo sa atong YouTube ay sa Bingay 2.0. So mga bay, unsa man ni alang nato? Oh, ikaw karon nga nag-uban nato. Why are you spending time uban nining atong live broadcast? Why you are here? Unsa may mga rason nga nang ka? I know for a fact nga daghan tag manog lahi nga mga rason nga di ka. And daghan kaayo ninyo nga daghan kaayo kasinatian kabahin sa Ginoo. Sa atong ebanghelyo, sa atong nakita no, sa gospel nato nga nakita nga nindot kaayo. Um, Sama sa ilang na-experience ning mga tao kining mga followers ni Kristo ba.
no? Unsa giingon kanila, no? The one who believes and is baptized will be saved. Bunyag. Daghan kay nangutanan nako kabahin sa bunyag. Daghan kaayong kining maghisgot tag bunyag isa gud ni sa mga sakramento na the sacrament of initiation. Sinugdanan kini, no? Importante kaayo ni alang nato kay diha man gi-initiate ang sakramento sa bunyag diha sa pagkabata pa. So kinahanglan naa gyud ta ana. So daghan kaayong mga igsuon nato sa parokya nga um daghan 'pag wala binunyagi or wala gid nagpakialam, wala nagpakabana diha sa pagbunyag. So hinaut ta nga naa sad ta ana 'no, ato nang i-enforce kamo nga nagtan-aw, kamo nag-uban kanato. Please 'no, help evangelize. Ang bunyag kay importante kay na kabahin na sa kumbaga isa na sa tan-awonon sa atong Ginoo kung nagpabunyag ba kag wala kang si Kristo nagpabunyag manggani niya kita na nun wa. Okay? So but the one who does not believe will be condemned. Lisudaning dili ta motuo. Karong panahon karon man kaigsuonan no. Daghan na kaayong dili motuo sa Ginoo. No, daghan na kaayo ang mga gitawag og kanang mga atheist. Although kini mga atheist igsuon nato mga buutan sad ni sila pero wala lang gyud Ginoo. Di lang gyud mo ilag Ginoo ba. So lisod kaayo. So I hope mga bahay ug mga kaisang bingay okay ra ta diha. So shout out sa atong mga kaigsuonan, Lynn. Oh, how are you there? Kinsa pa inaa na to? From Davao si Susan, sa Camotes si Marilyn. So mga bay, kumusta ang tanan? Thank you sa pagtanaw, Emma. Salamat kayo no, mayong gabi. Naa sa YouTube si Emma. Og sa at the same time, si Emma Casinio sa YouTube ug si Emma Benlot. O live ka YouTube Father loading lang kaayo. Loading atong YouTube karon, mga bay. Check na to ha. Atong tan-awon kung okay ba ang itong YouTube. Ah, yes, I hope okay lang ta. So mga bahay ug mga kaisang bingay, how are you there? Shout out usa ta. Usa ta mamalandong muhatag ko sa mga pamalandong points for us to ponder on our gospel. So mga bahay ug mga kaisang bingay, medyo loading no, medyo hinay atong signal. Okay. I'm sorry for that. I hope okay lang ta ang tanan, medyo kamang-kamang atong signal ron. Yeah. As always magkamang gini siya. Mhm. Anyway, so mga bay, kumusta kamo diha? Asa dapit inyohang lugar? Kay magistoryahan na ita og mag-share ta sa inyohang kasinatian. Okay? Atong tan-awon atong YouTube. So, okay ra ba atong live diha mga kaigsuonan? Okay. So, unsa man ni ka mga kaigsuonan kung ato ang gospel according to Mark chapter 16 verses 15 to 20. Oh, seems okay ra sad ang atong YouTube ha. Moderation helps everyone feel safe. Okay ra ta so far. Thank you Lynn ug Emma. Salamat sa inyo. Please share pod sa inyong kauban no sa ato ang mga naa sa YouTube karon. Please share para mas daghan sad ta. Okay, unsa man ni alang kanato mga kaigsuonan no sa atong nakita. Usa sa mga nindot kayong pamalandungan kini this is gitawag ng akong gititle The Great Commission. Walay lain nga gitugyan ang Ginoo alang kanato, gikomisyon, gitugyan, gisalig, hmm, ang iyang gihatag kanato kay gihatagan ta og murag gitagaan tag authority sa Ginoo kay binunyagan man ta, no? Klaro na to unsay gihatag sa ato. And these signs will accompany those who believe by using my name and they will cast out demons. Unsa man na? They will we are using God's name in the name of Jesus, in the name of the Father, in the name of the Son, and of the Holy Spirit. You can cast out demons. I hope kabalo ta na. Ha? I hope nasayod ta ana mga kaigsuonan. I hope okay kaayo. Um,
time sa akay murag nawala akong audio. I hope okay pa ta diha. So mga bay, okey ra mo diha, nakaklaro ra, everything is okay? Klaro kaayo ha? So, sige, mo-cast out tag demons. Daghan kay tag mga kaigsuonan 'no, nga again daghan kay nagkanang mga mayawaan ba, ang mga mayawaan unya human mangita man tag pari, nya bisan mga pari 'no manalaw kani bitaw nganong manalaw man, it is because, personal reason kana, makaingon man ta nga ang pag-atubang og mga dili maayong espiritu kinahanglan ready sad ta. Kung dili gani ta ready, wala ka kakumpisal, wala ka pag-shielding, wala kay ampo, wala ka tanan, wala ka ka-rosary. I mean importante ang kumpisal gyud 'no, kay ang sakramento kay kung makibugno ta sa espiritu tonto, nya dili ka ready, uy delikado na siya. Kinahanglan andam gyud ka, na kay protection and shielding. So dili na basta-basta nga budasmag lang ka nga wa ka kapangandam. So mao na nga ang ubang pari kung di ka pangandam, kami di makapangandam, manalaw. Tabi nagtan-aw nga murag kusgan kay ning espiritu tonto, mag-wild na gyud kusgan kayo, delikado na siya. So again, importante kayo ang pag-cast out sa demons in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Ana ra gyud na siya ka no? Then salamat kay din si Ernesto Izay, dili na ko makita ang stars kung naay gipang-send no? Kay I am using the other platform. Tan-aw na to diri sa ato, okay. Anyway, kumusta ang matag usa diha? Hello mga bay, ug mga kaisambingay. Okay. Daghan na kay stars gi-send si Den. Dili na nako makita sa cellphone na lang nako gitan-aw no kay diri sa akong screen dili ko kakitag stars kay wala dili man ni siya sa Facebook directly. Then sa stars nimo salamat as always. Pila na ni kabuk stars dining nagdaghan naman ni kayo. Eva, dili ko kadungog sa akong audio. Something is happening on my audio. Mhm. There's a problem. Anyway, so mga bay, kumusta ang tanan diha? Lynn, good evening Father watching from Davao. No, good evening Father. Na ako ipangutan nimo bag-o ra ko nahuman bunyag sa Katoliko kay usa ko ka Protestante. Ingon sila kay mawagtang daw ang sala inig human sa bunyag. Pwede na ba ko mga lawat karon bisan wala pa ko kakumpisal? Yes. Actually sa pagbunyag gihugasan na ka diha no Charlie, gihugasan ka sa imong sala. Kung bag-o man ka nabunyagan, automatic na siya limpyo ang imong sala nga panulundon. Okay? So gihugasan mao nang simbolo nga paghugas kanimo gihugasan ka sa tanan nga mga sala nga panulundon. Meaning to say limpyo ka. Unless kung na kay mga gibuhat nga mga bagong sala. So pwede ra kang mga lawat. If na kay chance, mas maayo pod ya kung na kay mga ikumpisal mangumpisal sad ka. Pwede na kang mga lawat. Charlie. Yes. Mila. Good evening watching from Davao City. Wow, thank you so much. Celine, naapod sa ato ang YouTube. Thank you so much sa YouTube na to, no? Thank you so much. Oh, aha. So mga bay, sa YouTube pod nato if maka-visit mo do na tay actually na bag-o na ko nin. Do na tay mga sana you can support tong ay sambingan ni mga super stickers. So kung sa no ay diri sa ato ang sa Facebook na amaze ko ani ato application no. You can send stars o sa YouTube do na tay mga super chat. Mga stickers which also mura siya stars. Okay? So thank you so much sa mga star senders nato. Okay, atong i-shout out kaninyo. Salamat sa mga star senders. Yay! Praise God. Salamat sa inyong support as always. So, sugod ta mga kaigsuunan sa atong pamalandong. The Great Commission. Nindot kayo, no? So as Jesus commanded to go into all the world and preach the gospel to all creation is a call to action for every believer. It is a reminder that sharing the God's message, love and salvation is not optional but essential to our faith journey. Klaro to mga kaigsuunan ha.
Dili siya optional but it is an essential for all of us. So mga bay ug mga kaisambingay, unsa man ni alang nato? Karon moingon pa ta nga, "Go to the whole world and proclaim the good news." Karon ba, mo bitaw ni atong gibuhat 'no, kani atong aisambingay ba. This is one concrete example. I am just the facilitator of this, but you can go preach with me. You can evangelize with me. That is why I'm asking every one of you to please share. Kay we are already concretizing what we just heard sa atong ebanghelyo. No? To go to the world, di man ta kaatos kalibutan, but using this platform, di na ta magpliti-pliti, dili na ta kinahanglan nga mo nindot magyud pud mag-adto ta nila makigduyog yun ta in person sa mga kaigsuonan nato if do na tay panahon. Kung do na tay paigo nga oras, do na tay higayon nga pwede natong ma-reach out atong mga kaigsuonan, then pwede nato nang buhaton. Pero we can also preach using our technology karong panahon na. We must utilize and maximize social media. That is why ay Sambingay is here for you. Nya dili lang ni ako dili lang ni ato kun dili ato ning i-share sa baga nga katilingban sa social media platforms. Actually, daghan na kay mga nagsangyaw diri sa social media pero mas baga pa gyud ang tanang mga lain-lain o klase-klase labi na pa gyud mga wala gyoy hinungdan. So mas maayong arita sa mga butang nga si Kristo mismo atong pagaistoryahan. Magtabi ta, magmarites ta sa pulong sa Dios. No? Lindot ipadayon nato ni. Unya ikaw sad nga naminaw, I know for sure do na kay daghang mga nindot nga mga istorya kabahin sa atong Ginoo. Daghang mga kaistorya kabahin sa Dios. So ikaw, hinaut unta nga imong i-share no. I highly encourage everyone to please share sa inyong nindot nga kasinatian. I would like to shout out Teresa Handmade with Love Soap and Candles. It's been a while, no? I've been missing you so much. How are you today? Sister, good evening. Father, thank you for your prayers. Please pray for me my next chemotherapy next Tuesday. Yes, Teresa, thank you so much for being with us again. No, I have plenty, Father, for my second life. Yes, praise the Lord. No, kani atong igsuon ni si Teresa Handmaid. Uh, she is a cancer patient. So, brothers and sisters, let's pray for our dear sister Teresa. No, ah, ah, battling with her current situation, no? So Eva ningon siya mao gyud nahitabo kadtong gitestimony nimo padre pagka Huwebes Santo. Hope naka-remember ka nga nay niduol nimo ako to padre naka-encounter na ko casting out demons. Yes, yes, yes. First time ever since nag-follow ko sa cares kadtong gitudlo ni Father Darwin sa pare nga Olanggo. Yes, yes, si Eva, I remember you. Oh, nindot imong kasinatian, you can also share it with us. Eva, sa imong nindot nga experience, um, nindot kayo to, no? Na-surprise good si adto. Ate Charm, oh, prayers for Sister Teresa. You're here with us. Thank you so much. Hello, Ate Charm. Welcome. This is your first time here sa ato ang Facebook page ug sa ato ang live broadcast. Then, sige, I would highly encourage everyone. Kinsay mo share, Eva, I would encourage you to share sa imong nindot nga kasinatian. And also, for those who would like to be part of our show sa atong broadcast, um, I would encourage to and I will invite you if you would like to be my guest. Pwede ra jud ka mo follow sa ato ang kuano kanang i-invite mo send ko og pamaagi kung unsaon. Just PM me so I can give you the link and also I can give you uh, the the procedure para makasud ta sa ato ang anyway sa sunod nga mga broadcast nato sa mga laing topics nato pwede gyud mo makashare og mag-istoryahan na ita. Okay? So, yes. Kumusta? Kumusta atong YouTube diha? Mm. So mga bay, kumusta si Arnalie ingon siya? I have a 15-year-old autistic son. Okay ra na mo receive siya directly sa body of Christ maski wala siya naka-confession. He loves to go to church. If possible, go to confession lang usa, no?
kay para dali lang man ang pagkumpisal 'no. Kung naay chance, please go to confession mas importante para sa wala na tayo nauna-una nga problema. Puro kaayo salita ng Dios pero hindi naman sinabuhay. Puro kayo salita 'no. Kisa man ni si Inday Juliet, kinahanglan isabuhay. O mao na siya mao na giingon ni Santiago, "Faith without good works is dead." Delikado na. So, Inday Juliet kinahanglan isabuhay gyud nato. Although makaingon ta lisod gyud ang pagkinabuhi, lisod ang dala ni Kristo dili sayon mga kaigsuonan. So, inana. So, mga bay, mga kaisang bingay, kumusta kamo? More sharing, ganyan kayo mga pari basta kayo ninyo pari. Unsa man di si Inday palaaway man ni ato ning papahawaon si Inday diri be. Nasaag siguro ni si Inday. Hello Inday, murag nasaag ka, nangaway ra ka diri. Ah, I'm sorry po. God bless you Inday. Okay. Eva, unsa ning giingon? When ko pwede mo share padre, I'm willing to so we can inspire. Yes. Perhaps natay tempawit lang ha. If possible, if maka-follow ka ani sa ako instruction, mangita sa ako sa instruction. How to share. Wait lang ha. Akong i-post ang unsaon pag-share ninyo para ma-invited mo nako. Wait lang ha, mga kaigsuonan. Ah, invite. I would like to copy. So, kaninyong buhaton mga kaigsunan, kung ganahan mo mogawas sa atong screen, i-click na ninyo. So, mao na siya ang link. Okay? Copy that link. Wait lang mga kaigsunan ha. Unya, kading instruction sa guest, if akong ikopya gyapon ha mga kaigsunan. So, kung ganahan ka, kung I know if you're using your cellphone, gamitan ni, you can download the link, ang StreamYard. Akong i-copy ang instruction, so akong i-paste diyan na sa ato ang chat. Okay. So na nako gi-send, gi-comment na ko ang instruction. Okay, okay, okay. Download. So ano lang siya mga kaigsuonan. If ganahan ka, maybe I could post it in kuan na lang gid no. Sa klaro nato nga i-post nato og klaro. And I will send you the link kung unsaon nimo pagsulod diri sa ato. Okay? I hope na klaro ni siya mga kaigsuonan. So, kung ganahan ka, i-click, mag-download ka og StreamYard unya pag-login nimo, i-paste nimo kining link nga akong gi-send sa imo ha. So, automatic na siya gi-invite ka then if mo response ka mo-detect nako na siya. So, makasulod ka dayon. Okay. I think that's it. Padayon ta sa atong pamalandong mga bay. Kumusta ang matag sa diha na? Okay, after that great commissioning sa atong Ginoo. So it challenges us to step out. Step out. Gawas, go out to our comfort zones and engage with people from all walks of life. As Pope Francis has said, go to the peripheries.
you should smell like unsa 'tong mga baho diha na ngadto sa kadalanan. So kinahanglan manimaho sad ta sa atong mga kaigsuonan. So go to the peripheries, go out and reach out to all the ends of the earth. Mao ni hagit nato. So mao na to ingat tong igsuon ganiha nga mga pare mayra muwali. Yes, sorry kaayo ana niya na ha. Pero naningkamot sa gihapon biya ta. Mabuhat nato na. Joseph, maayong gabi Father. Unsa man nagkaistorya sa atong simbahan may tungod sa pagbinastos ateas? Um, murag mawa ta sa topic na 'to, Joseph, we can talk it about lately na lang 'no. Actually wala sad ko nakabantay ana 'no, pangbastos sa miyembro sa NHA. Mao na kasagaran sa mga kaigsuonan nato nga lain lain nga mga naa sa laing poder, kasagaran mangaway gyud ni sila. Masuko man gud ni sila giingnon nga mga sulpot 'no. No, kasagaran mga CFD nato mga kuan man sa gayo, mga inana ka agresibo kay of course 'no. We are in the authority, we are in the fullness of truth. Naa say katinuoran ang uban, but the fullness of truth naa sa atoa. So, anyway dili man ta kinahanglan mag-away ana kay karon mga kaigsuonan, doon na naman tayo gitawag nga interreligious dialogue ug ecumenism. Actually, it is all embracing kay ang Ginoo gani wala man gani siya nipili para lang aning certain people, ani ng certain group of community, dili ra ba? Kundili ang gusto sa Dios kitang tanan. Ang gusto sa Ginoo no bahalag kinsa ka ug unsa ka palangga ta sa Dios. Inana ra gyud siya, pero ngano man gyud palaaway gyud kay ning uban nato no. Actually itong mga CFD nangisog sana sila, they are high kaayo sa pag gitawag ng apologetics tungod kay they are standing the truth no, they are stand firm, they stand with what the God is really telling us. Nya daghan mo kay mo tuis-tuis god. Mao na nga ang dako kay problema ana mga kaigsuonan. Daghan kay mo tuis, daghan kay mo usab nya, daghan sa kay mga uto-uto nato mga kaigsuonan. So mga bahay ug mga kaisambingay no, ayaw na lang, dili na lang ta mag-away, no? So Joseph, dili lang sa ta maghisgot og palawom ana kay mawa ta sa tong topic. Okay. So unsa man ang ikaduhang hagit, the divine authority. Unsa man ni siya mga kaigsuonan? Ang giingon mga kaigsuonan in verse 17, as Jesus promises that believers will perform miraculous signs as they go about spreading the gospel. So meaning to say kung musangyaw ka like what we are doing now, nagsangyaw ta nini atong pulong sa Dios, dili ko angayan, dili ta angayan, ban tungod sa grasya sa Dios. Iya man ni, dili man ni ato. No? We are talking and speaking, spreading the word of the Lord mismo, siya mismo. And this highlights the divine authority and power that accompany those who faithfully follow Christ. Grabe ha, gihatagan ta niya gahom. Yes, ikaw gitagaan tag gahom sa Ginoo. Imagine na gud ha, nga diha sa atong pagsangyaw no. Diha the highlights the divine authority nga kinahanglan ang Ginoo uban nato, these signs serve not only as the confirmation of the message but it is a demonstration of God's love and compassion for humanity. Ala ka imagine ka na mga kaigsuonan. Grabe kaayo ang gahom sa Dios 'no. Kung ato lang yung puy ano, ecumenism, Ernesto Estrada, watching from follower from Labangon. Thank you so much. Darlington, so Libria, Surigao. So mga bay, unsa man alang kanato, grabe kayo ang gahom sa Ginoo nato 'no. Gitagaan tag authority, gitagaan tag power sa atong pagsangyaw to preach the good news. Daga na natoy na ako'y nakadungog nga para kato ingon ni Eva nga ni share nako nga nikalit lang siya og gi-cast out niya ang iyang bana ba 'to? Si Eva is here, atong basahon basig nagi-share si Eva. Grabe ang kasinatian. Once mo proclaim ta 'no, in the name of Father in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, and we also read the gospel, powerful na kay mga igsoon. Grabe na kay na siya. That is why sa bunyag mao na ang basta na, kanang, ang formula, secret formula, 'no? The name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and also reading the gospel. Kung naa ka ana
tumba. Tumba gyud mga kaigsuonan. Yes, si Eva. Eva, wala ko kalimot sa imong gi-share but you can share it by detail sa imong nindot nga kasinatian diri sa ato kay dili kini man mao man ni ato ang ebanghelyo, mao man ni ang ato ang page, ato ang channel para magsangyaw, magsambingay sa mga istorya sa mga tao labi na sa pagtuo. Okay? So ato nang sination ang imuhang istorya mga kaigsuonan. Okay. So kumusta ang matag usa atong tan-awon sa Facebook atong mga kaigsuonan nga uban nato? Ah, yes. Okay. So mga bay, I hope you're still there. Padayon ta sa atong pamalandong mga kaigsuonan. Aside sa great commissioning, the divine authority that the Lord has given us, faith in action. Grabe, no? Ang ato ang pagtuo ug kinahanglan ubanan sa buhat. That is stated in verse 18. Unsa giingon? At as the verse 18 speaks nga the believers unsa man to? Naghawid og mga bitin. Nag ang mga bitin ni inom og mga deadly poison without harm. Hinumdum na lang ko dito kuskuan mga kaigsunan bantayan. Daghan daw kaayo mga hihilo. So, I was nagkatawag gyud ko kay katawanan bitaw mga kaigsunan, ni-share lang ko 'no. Ito sa bantayan daghang manghihilo. Butang lang nato nay mga lugar nga kusog kay manghilo. In fact, daghan gyud mga naintimano didto. So, bantayanan kaayo niya mao ni siya 'no nya makaingon ta nga di ra ba mo ila bisan pare hiluan, nga tinuod gyud na. So, daghan kay mga taga-bantayan nga naminaw siguro 'no. Um, Daghan kaayo mga pare nga mga kasinati sus kabuang yun painom taglanay bisag unsa lang ipainom sa ato, pero no, actually uban lang yun sa plano sa Dios, sa gugma sa Dios ug pagsalig kaniya di kita maunsa. While this may seem like literal instruction, unsa man encourages us to step out of our faith. In our faith, knowing that God is with us every step of the way. Mga bay, ayaw kahadlok no, adto ta sa atong mga kaigsuonan. Ayaw kahadlok kay sus ang espiritu tonto sus mao po nay mag kuan nato magsurang-surang. So another point for us to ponder is about continual presence of our Lord. Mga bay mga kaisabing as Jesus concludes this passage unsay giingon niya sa atong katapusan sa atong ebanghelyo, iyang gi-assure kanato that Jesus is assuring his disciples of his continual presence with them as they fulfill their great commission. Unsay saad ni Kristo, grabe kaayo no, ang iyahang pagpadayon sa tanang panahon. Kay niingon gud siya, I am the way, the truth, and the life. I am the Alpha, I am the Omega. So uban siya karon hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mga kaigsunan, He is always present with us. Mga bay, mga kaisang nga ayaw kahadlok. So, kumusta ang matag-usa? Edgar, Remalin, Jason, Milagros, Christine, Sharing, Helen. Okay. So, kumusta ang matag-usa? Shout out kita mga kaigsuunan sa atong mga si Eva. Naagyapon si Eva, no? Si Eva, kataas-taas kining sharing ni Eva. Siguro, ninot ni si Eva atong invite nako ka next time. Saturday, i-follow ang akong instruction para maka-istorya ta diri. Makita pud ka nako sa tanan nga mga kaigsuonan nato. Duha kita mag-sharing kabahin sa imong experience, no? So just download the application, follow the application. Unya human, just follow the instructions para makasulod ka. And to all our viewers and followers who would like to share their testimonies, mga kasenatian, ato na isang bingay mga bay. This is the time, this is our show. Kay atong isulti ang atong mga pagtuo, mga nindot nga mga experiences, mga hagit sa kinabuhi ato nang hisgutan diri sa ato ang
ay sambingay. Isambingay mo na, mga kaigsuonan. Okay. So, kumusta ang matag usa? Mayong gabi from Davao, Jocelyn. Judith. Okay. Okay, mga bay. It's already 9:53 kapaspas raman. 9:53 na, mga kaigsuonan. Okay, let's proceed sa atong pamalandong, mga kaigsuonan. Another point for us to ponder in our gospel for tomorrow, the confirmation of the world, or the confirmation of the word, gikumpirmar gayud, no? As giingon mi ni sa atong verse 20, that it emphasizes the importance of the disciples faithfully proclaiming the gospel. So how faithful are we proclaiming the gospel? Oh, first question para sa amo na. How faithful are we as a priest proclaiming the gospel? Yeah, there are times nga usahay gyud, no, labi na og kanang dili gyud sa tanang panahon nga kanang fully truthfully dispose ka sa pag usahay ma-distract man gyud, labi na diha sa simbahan. Daghan kaayong mga distractions, no? Mao na nga sa sulod bisan sulod sa simbahan, no, daghan kaayong mga tentasyon, no? Bisan pag kamo makasulti gyud siguro mo. Mao na nga, how fully are we? How sure are we nga kanunay tang faithful sa pag-proclaim sa gospel? Kung mayo tag faithful pag-proclaim, nanay hagit na to. Kay dali naman ang pag-proclaim. We can also proclaim by our actions, no? Na may maingon nga, lisod kayo i-proclaim, Father, kay wala di man mi kaayo babaon, di man mi ka magpakapandol mga istorya, maulaw mi, daghan kay mga barriers, daghan kay mga obstacles nga mo proclaim. Well, we can proclaim by our actions, no? Atong mga maayong buhat. Again, again, again. Daghan kay mo criticize. No, we are not perfect. Mga pandol gihapon ta bisan pag nagbuhat ta ni, mga sayop gihapon ta. O daghan ra bang mga kaigsuonan nato nga mga bashers. O, mantay lang yun. Teresa, nag-comment na ko, Father, nga nung wala ko nadugay o dugay, pero ang gahom sa himaya sa Dios. Kanako naayo sa ako sepsis na life-threatening na time thinking na wala ko matabang, I'm died. Father, I'm already cancer free. Praise the Lord. Wow. Praise the Lord. Kaning kang Teresa, also Teresa, no, daghan ta mga bay, daghan tag mga kasinatian sa atong mga kaigsuonan nga ni share. Nga nindot worth kayong isang bingay. So Teresa, I'm glad to hear that you already free, cancer free na siya, no? Siguro pila ka months ning nawa si Teresa. And I've been longing, asa na kay siya. So yun siya, ang prevention na lang kay 6% to come back. Wow, praise the Lord. So grabe kayo, no? I hope si Teresa maka-share siya sa iyang nindot nga kasinatian diha sa ato, diri sa ato. Mga bay, mga kaisambingay, no? Um, please, no? If you could have a time, ma-invite ka nako sa makaistorya gid ta diri live, no, sa ato ang programa. Just follow the instructions that I already posted. Sa mga ganahan mo mo guest, no, mo alang kaninyong tanan ganahan mo guest ug mo share sa inyong mga nindot nga kasinatian, no, isulti ang imong kasinatian. Requirement lang mag-download ka sa app, kunya tagaan ta ka sa link para makasud ka og imong internet. Even using your cellphone pwede ra kaayo. No, kung any application using Chrome or unsa imong laptop, just download the application, the StreamYard application, dayon human or sa cellphone or sa App Store or sa Play Store. Kunya I will send you the link or para makasud ka sa channel nato. Dayon human mo share ka sa imong kasinatian. Sige, ato nang buhaton i-post nato na, mga kaigsuonan. Peds, good day. Pwede mag-umpisa through online kung pwede ka no sa schedule watching. No? Peds D, I'm very sorry. How we wish nga nga daghan kay mga kaparian nga ang tao, no, wala manggoy kumpisal online. No? For the information of everybody, walay online confession. So I'm sorry, Peds, no, dili nato na mahimo
kanindot unta 'no, nga makapangumpisal ta labi na mga igsuon nato nga layo kaayo. Unsa na app mosulod ko sa live nimo Father? Si Francis, pwede ka actually mo-download lang ka sa StreamYard. Ako na nang gi-post 'no, um, mo ni instructions for guest. Para sa mga cellphone or, yeah. I-send na ko ang link 'no, mga kaigsonan. I-post, akong i-copy, i-paste, just follow the instructions. So kung naay mga link nga unsaon nimo pagsulod sa application, so please click it. Kunya, just follow the instructions. Okay? StreamYard. Yes, that's StreamYard. Akong gi-post ha. Okay. Kindly see the comment. Okay? Sige. Mao na siya mga kaigsunan. So if you're using cellphone, just go to Play App Store or Play Store. Kung sa Android, pangitaa ang StreamYard, download nimo, dayon pag sulod nimo na ay code, tagaan takas code nako para makasulod ka sa atong live broadcast. Mao ni siya. Dayon ma-invited ka. So pwede na kang makasud. Just kinahanglan na kay kusog-kusog nga internet. Okay? Sige, mao na para sa tanan na siya o para sa tanan nga mga broadcast nato nga mga live sessions. Pwede ka if you would like to share your testimony and your experiences kabahin sa pagtuo. Yes, mga bay. Kanindot no? Murag mahagdan man ta sa tong oras mga kaigsuonan. So unsa man ni siya? Ha? Kinahanglan mga kaigsunan i-proclaim nato ang pulong with the Lord confirming the message through signs and wonders. So karong panahon na unsa man ni signs and wonders nato? Kani atong gibuhat online live proclamation. Kani karon nag-proclaim na ta sa pulong sa Dios, no? Samtang namati mo ato gi-welcome, ato gitagaag panahon ang Ginoo. Aside sa atong online mass, online mga seminars, recollections, kini ato ang gisambingay. Nindot kayo ni atong gibuhat mga kaigsuonan. Time check. It's already 10 o'clock. Although na late man ta gamay, so medyo nangailangan yun sa nato gamay no. Andresa, good evening Father, watching from Morning Hills, Luway, Bohol. Oh, thank you sa Bohol no. Daghan kita mga friends sa mga Bohol. Shout out sa atong mga kauban Father Darwin, atong kauban nato sa sa pagkapari diha no, sa so, grabe ko gihan Father Darwin ani pahuway. Shout out kanimo Father Darwin. Kumbati ta diha pads no. Shout out kanimo si Father Panyalandong, si Father Ajerio, shout out sud kanimo Father Ajerio, Father ang mga pare nato nga actively nagsige og active sa social media sa pagpangalagad. Shout out nato sila no. Father Eva, shout out pod diri sa ato sa Minglanilla. Okay. So kumusta ang tanan? Si Cecil may gabi na late sa live. It's okay no? Salamat sa wisdom Father Wednesday. Yes, Ate Charm. Salamat sad kaayo sa imong baked chicken. O makapangita man ta pirmi. Salamat Ate Charm sa imong presensya, no? Salamat og nalipay kay kog dako nga uban ka bisan sa imong kabisi. Regards sa tanan. Nanay Carol, hello there. So kumusta atong mga kasangkayan diya sa bantayan day no? Atong mga suod nga mga higala at tibik-bik asa ka wala ko kita nimo ron. Shout out kaninyo diyan na sa atong mga followers kanunay. Si Lucy Melendez, Live Love, Hello Father. Si Charlie, magaling Father Rod, wala pa ko nabunyagan sa Katoliko Father. Nisimba ko sa Santo Niño. Adtong hapit na ang sinulog. Akong gibati Father, pag bell, sakit kayo akong ulo. Pagbagting sa bell, mura ko og makuyapan. Sige lang kong tawag Jesus Christ, Santo na ulian ko. Bakit sakit yun? Ulo ba kag init kayo ang panahon?
or bakit sakit lang gyud imong ulo, but it's not, I don't know kung unsa na imong kasinatian, pero ang importante nanawag ka ni Jesus Christ pero wala pa ka mabunyagi, so magpabunyag na kas Katoliko. Importante kay na Charlie Bikbik ha. So go to the nearest parish, so or asa ka nga parish na bilong ug magpabunyag magpalista ka didto. Okay, manong nagpasalamat ra jud ko Father nga bisan nga akong pagpangalagad makasasala aduna gihapon ang Ginoo naglantaw sa akong panginabuhi. Yes, no, Manong Bloix Erida, makasasala aduna gihapon Ginoo. No, mao na atong bantayan mga kaigsuonan. Ang Ginoo ba gitagaan kitag freedom niya. Mao na nakanindot nato on nakapa nindot sa ato kay gitagaan tag freedom sa atong Ginoo. Siya gyud ang uban ka nato. Uy, si Auntie Sonia, ako ang my dear aunt from Kabasalan. Thank you so much, Auntie Son. Wow. So, regards diya sa atong pamilya from Kabasalan. Kumusta ang mga taga Kabasalan? Shout out. Murag daghan siguro nagtan-aw nato ng taga Kabasalan. Oh, Jenny Davad, Juston Bermejo, Christoph. Sa Saturday, dito ra ko mo share sa gugma mercy ni Jesus nako. Yes. Si Teresa sa Saturday mag-live kita balik, no? I hope ay wait lang sa Saturday murag. Mga kaigsunan paningkamutan nako actually ato ang for those who are not bago pa mga naka-follow o naka-subscribe sa ato ang page ug sa atong channel. Ang ato ang tulumanon no sa atong live broadcast kay matag Wednesdays and Saturdays. But siguro dunay higayon nga sama karong Sabado doon ako schedule outside which for sure I cannot be with you. Kay naamang kus gawas. So, ako sigurong buhaton is mag-live ko sa Friday. Pati ugma, paningkamutan ako if na ako'y time, maka-live ko ugma or ug sa Friday. So, mao lang gyud na siya, no? There are days nga bisan wala sa ato ang schedule pero mag-live ta if do na tay time kay mag-agad man ta sa ako ang availability kay daghan man gud ta kaayong mga schedule outside sa parish usay magabian ta. Sama karon naabot na ko it's almost 9 o'clock. So nagdali-dali na jud ko. Anyway, um Eva, always ka gi-mention ni Father Darwin. Yes, sa iyang empowerment talk. Thank you. No, thank you Father Darwin, no. As always, no, kami ra gyud ng kuyugan ni Father Darwin, no. Shout out, please support Father Darwin sa iyang punto por punto kay daghan kaayo tag makuha. Of course, sa ato ang Sambingay sad, no. Ato ang page sa Facebook Sambingay ug sa atong YouTube ay Sambingay 2.0 sa atong TikTok Father Rodsi, okay? Og naa ta. Sa kinahanglan nato ni buhaton mga kaigsuonan aron makasangyaw ta sa pulong sa Dios. That is exactly what our gospel is telling for tomorrow. Okay? Salamat kay Father sa imong sambingay kay duna gayud ako'y ginakabahin. So muna, I would highly encourage no nga mo share mo sa inyong kasinatian. Um matag usa kung ganahan ka mo share nga nindot imong kasinatian, please comment, please um tagaan ta ka sa pamaagi ka na akong gihimo no para makaistorya ta. So I'm hoping and praying by next time sa atong mga live broadcast dili lang kay ako na lang usa ang makita ninyo kun dili na nay mga kauban nako nga followers sama ninyo nga makig-istorya na kuyog nako makita na sa tanan. Just follow my instructions para um magistoryahan ta sa imong nindot nga kasinatian. Okay kay ang isang bingay para man ni sa ato ang pagtuo para sa tanan. Isang bingay nato para sa tanan. Okay? So, I hope okay pa mo diyan mga kigson. It's already 10:07. Medyo the time is ticking. Murag dasig pa ang tanan. Okay, shout out kaninyong tanan si Rebecca, Eva, Susanet, Judith G. Lids, Lucia, okay? Og sa uban pa nato, okay. Kumusta diha sa ato ang YouTube? I hope okay na to sa YouTube. So mga bay, don't forget to visit sa ato YouTube ha. YouTube channel ay Sambingay or Isambingay 2.0. I-visit dito. Please subscribe. Please click that bell button
para you will be always notified if mag-live ta og naa tay mga, newly uploaded videos, maghatag kanato og inspirasyon sa kanunay. Okay, gusto ko mag-share, Father, bahin sa akong kaagi, bahin sa akong kinabuhi. Usa ko ka OFW. Live love, yes. Please comment me. Follow the instructions katong akong gisend. Siguro magbutang ko og post ani para kung kinsay ganahan mag-guest sa atong next um, live broadcast, no? Makita nato ni sa Facebook, sa Isang Bingay ug sa YouTube. Isang Bingay to page. So live love, just follow the instruction. By next time mag-live kita, i-follow lang yun to, then ma-invite. I will every time kuan ko, no, be ready sa imuhang sharing. So kinsa man ninyo ready mo share kanang mga kasinatian nga, nindot kaayo kabahin sa pagtuo, mga experiences, mga grasya sa Ginoo nga wala ka nag-expect nga main-ana ang imong kinabuhi, nga mga nindot, mga challenges bisan kalisod, no, i-share nato na, no, kay naa gyud na ang Ginoo magauban kanato. Okay, so mga bay, I hope nakuha niyo yung instructions. If not, ako lang na i-post sa ato ang page sa Facebook. Okay, kumusta ang ato ang mga kaigsuonan diha, no? So again, ang atong ebanghelyo atong i-wrap up, no? Ang ato ang point points for us to ponder on our gospel for tomorrow, that's from Mark 16, chapter 16, verses 15 to 20. Number one is the Great Commissioning. Walay laing nakalabaw ang sugo ang pagtunggian sa Ginoo alang kanato. Imagine na nga magsangyaw ta paadtuon ta to all the ends of the earth to preach the gospel, unya gitagaan pa gyud ta og divine authority kanang gahom sa Ginoo nga moayo sa mga masakiton, no? Gahom na nadawat nato nas bunyag. Faith in action, pagtuo uban sa buhat. Grabe kayo. Dayon ang continual presence, do not fear because I am with you till the end of time. O ang katapusan, confirmation of the word. Matuod ang Ginoo mga uban nato. The word made flesh and dwelt among us. Wow, nindot kay mga kaigsunan. Nindot kay atong live broadcast karon, ha. So with using our new platform and new application, I hope okay ang experience nato. I hope loud and clear atong audio, atong video. Ang ato ang katapusan ako i-play kaninyo ang ato ang gospel for tomorrow para makita labi na sa katong mga naulahi. I will share to you our gospel for tomorrow, ang video file na to. Okay. Atong tan-awon mga kaisang bingay sa dili pa nato tapuson. Wow! Mao na mga kaigsunan, mao na atong ebanghelyo para ug mahinaot unta kung dun na kay't panahon, attend the Holy Mass. Kay nindot kayo. So mga kaigsunan, actually daghan kay ta og mga angay hisgutan diri sa atong sambingay. I am organizing topics, scheduling topics nga atong pagahisgutan sama niini. And you can also suggest to me unsay mas tan-aw ninyong mas uhaw mo
or mas gusto ninyong pagahisgutan nato or gusto ninyong mahibaw-an nga atong masaluhan atong isambingay, 'no? So mao na mga kaisambingay, salamat sa inyong pag-uban nining adlawng Miyerkules sa kagabiunon. It's already 10 o'clock, 10:13 sa gabi. Salamat sa nag-join ka nato sa Facebook o sa atong YouTube channel. Salamat kaayo. Ay naot unta. Oh, daghan mong nakuha nga mga pagtulunan. O ginaot unta, faith in action nga kung unsay atong nadungog, unsay nakapatandog nato, ato nang paagi sa atong maayong buhat. So salamat kaninyo mga kaigsunan. Ate Charm, salamat kaayo. Tanan kaninyo no, mga naghilom-hilom lang diha. I know for sure daghan kaayo tag mga followers nga naghilom-hilom lang. Ah, daghan kaayong moingon ako, Father, nagtanaw ko pero wala lang ko nagsabat. Thank you so much sa inyong presence sa mga ah, sa tanan no nag-support sa tanan nag-send og stars, sa stars sa Facebook ug sa mga super stickers sa atong YouTube channel. Thank you so much sa nindot nga panahon. Sa mga kaigsunan, hatag ko sa katapusan nato nga panalangin alang kanatong tanan sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Among Ginoong Dios, natapos na pod ang usa ka mahinungdanon nga oras. Daw dali lang kaayo ang panahon. Daw dili kami gustong muundang. Daghan kaayong mga kaigsuonan miduyog kanato nga gusto og andam mamati sa pulong nimo, andam mangilang kasing-kasing sa pagpaminaw. Hinaut ta Ginoo sa ilang paghatag og gigayon sa oras nga ilahang gihatag dili sa ako dili alang kanimo. Hinaut ta Lord, imo silang buligan, panalangin ni sila sa ilang tagsa-tagsa kakaugalingon, tagsa-tagsa ka mga pamilya, tagsa-tagsa ka mga gipangbati sa lawas, tagsasag sa mga problema, kabalaka. Tanan, Lord, nga mga dili na mo masabtan, fear of the unknown sa mga kaguol sa among ugma. Pero nasayod kami, Lord, one thing for sure, that you are always with us every moment, every time of our lives. Lord, salamat sa imong pagsinati, sa imong grasya ug gugma alang kanamo. Bisan dili mi angayan, wa mi angay nining tanan, baka sasala ming dagko. Pero nanay kamot sad pinaagi sa pagtuman sa imong kabubuton. Lord, uban ni kami nga hinaut unta mas mabuhat namo ang mga butang mas bililhon ug angayan nga imong pagbuot dili among pagbuot. Refine ourselves according to your will, according to your commands. Lord, panalangin ni ang matag usa kining naa karon diri, all of them nga nagauban. Panalangin ni kining 59 viewers nako o mga followers tanan ni support sa atong ah, live broadcast. Salamat sa gasa sa teknolohiya. Salamat sa gasa sa kaalam. Kining tanan among ibalik kanimo. Lord, dili kami angayan apan tungod sa dakong gugma namo balik nga na kanimo. Hinaot nga mamahimo kining angayan bisan sa among pagkadili angayan alang sa imong dakong gugma, Lord. Panalangin ning matag usa nga adunay gipamati sa panglawas, cancer patient, naglabad ang ulo, labad ang tiyan, labad ang ilanat, kanilang tanan, Lord, ikapa sila sa mga ikaw nagasugo nga go to the world and multiply and fill the earth and subdue it. Go to the world and proclaim the gospel. Go to the world and heal the sick. Uh, Lord, by using your name, by using the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. I know you're always with us and always with us. You will never leave us. Lord, thank you. Through the intercession of our dear, blessed Mary, ang among inahan. Inahan sa tanan na maoy manalipod ug magprotektar sa tanan nga mga
kadaotan diri sa kalibutan. Uban sa pangama sa among langit nga Amahan ug sa Kristo uban sa balay Espiritu Santo tanang mga angheles sa langit. Salamat kaayo. Glory be to the Father and to the Son and to the Holy Spirit as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. The Lord be with you, and may Almighty God bless you, the Father and the Son and of the Holy Spirit. Amen. Salamat mga bay ug mga kaisambingay. God bless ha. Salamat kaayo sa tanan nga mga nag-support ug nagauban nato. Oh, maayong gabi sa tanan no kung asa ka man karon sa kalibutan. Then, salamat sa mga stars nimong gipadala kanunay. Ah, wow. Shout out kita si Mini, Melanie, Mario, Rose Villa, Meldas, Junalyn. Okay, si Mini, Liz, Mercedita, Elma, si Luz Jessie, Yoli, Carmelita, Jennifer, Novelio, Abelia, Den sa mga stars ni Den, daghang kayo Cora Den, Paz, Jeneline, Mini, Leticia, Mama Betty, hello there. I hope you're already uh you're you're okay na ha. I hope you're okay na. Leticia, KM, Juanita, Reynaldo, Harry, Christina, Paz, Jean, Leticia, Papanilo, kumusta? I hope okay lang tatanan diha. So, dili ko ganahan mo babay pero I have to kay matuog pa ta. Napatay mi sa ugma. So salamat mga bay. I hope to see you tomorrow. If not on Friday, because by Saturday doon ako outside schedule and for sure dili ko maka-live alas 9. Or if not, pamaningkamutan nato mga kaigsunan nga maka-live ta matag adlaw. But one thing for sure, Wednesdays and and Saturdays mao na ato ang kanunay nga time slot. So thank you so much mga bye. God bless everyone. Thank you so much.